Maayong udto kaninyong tanan. Hapit na ta paingon sa Holy Week, kining atong paglawig sa panahon sa Kwaresma. Mahimuon ta kining ato ang journey towards freedom, no? Kanang pagkagawas nun. Ug mao kini ang gihisgutan sa ato ang ebanghelyo karon, nga ang mga tinun-an ni Jesus nga nagpabilin diha sa iyahang mga pagtulunan, nakabaton og kamatuoran. Og ang kamatuoran maoy magdala og kagawasan. So kita ang ngayon nga magpasalamat ni ining dakong grasya nga kita mga tinun-an ni Jesus. Sulod ni ining ginasaulog nato karong 500 years of Christianity in the Philippines. Ang ato ang kining tema, pagkaginasahan, gifted to give. Ug kanang gift nga atong nadawat, kining ato ang Kristohanong pagtuo, no, nga 500 years ago gitisok kining liso sa pagtuo dinhi sa ato ang nasod, o karon ni bunga kini og daghan. Ug hinaot nga kita usab mahimong mga maayong bunga ni ining ato ang Kristohanong pagtuo. So pamalandungan nato karong adlaw kining pagkagawasnon nato diha kang Kristo. Matod pa niya kung kita magpabilin diha sa iyang pagtulunan na naminaw sa iyang mga pulong, anaa ang kamatuoran dinhi sa ato. O kung kita anaa ang kamatuoran kanato, masinati nato ang kagawasan. Sa kalibutan, daghang mga gitawag og truth, small letter T nga truth, mga kamatuoran nga buot ipasabot ka nato. Pangitang kamatuoran sa materialismo, no? Materialism mo ingon nga aron malipayon ka, kinahanglan daghan kag mga butang sa kinabuhi, no? Murabag ang kalipay sa tao tuwa nakaangkla sa imuhang mga naangkon nga mga butang. Pero sa tinuod lang, dili man na tinuod. Kay daghan man ng mga tao nga daghan nagbutang, di man gihapon malipayon. No? Daghan ganin na nga, magpakamatay gani nga mga adunahan kaayo. Katunoong mga pobre, di gyud magpakamatay. Kay ganahan sila mabuhi, bahalag daghang mga struggle. Pero padayon, no? Pero katong mga luya o baruganan kay nagsalig lang sa kabtangan, gamay lang problema, maalkansi gamay, wala na, pakamatay na. So dili maoy kamatuoran, no? Materialism. Ang uban, pangitao ng kalipay diha sa kini mga lingaw-lingaw, pleasure, no? Sa philosophy pa na hedonism, no? Kanang pleasure-oriented nga mga tao, no? Tanang mga lingaw maoy ilang adtuon, maoy makapalipay kuno. Pero sa tinuod lang, pamalandungan nato, human nimo matilawitan ang lingaw sa kalibutan, kung wala ang Dios sa imong kasing-kasing, dako gihapon na og kabhag, no? Empty gihapon ang tao. Gani kining mga lingaw-lingaw naay bayad. Petan lingaw kag inom-inom karon, adi pagkahuman nimo inom peti labara sa imong ulo, no? Kay na kining kuan na hangover. Ang uban nagdrugs. O sige, lingaw nagdrugs. Unya pagkahuman unsay may tabo, naguba ang ilahang kinabuhi, guba ilang pamilya. O lingaw-lingaw, makalingaw tinuod, pero dili maoy kamatuoran. So daghan pa secularism, no? Kaning mga unsay ginatudlo aning kalibutan nga kita ray bahala sa atong kinabuhi. Ang tao ray mag-decide. Ayaw nagkonsultaan ng Bible. Ayaw nagtuoan ng unsay mga 10 commandments diha. Kung unsay nakita natong problema, tagaan natong solusyon. Kung unsay practical, maoy ato ang solusyon. Mao na secularism. No, mura og unsay practical, maoy ato ang kamatuoran. Dili pod, di po na maoy tinuod kay daghang mga practical ng mga butang nagbangga sa balaod sa Dios, o sa katapusan dili day tinuod nga maoy solusyon sa atong mga problema. Nag-shortcut lamang kana. Sa ato pa mga igsuon, adto gyud ta kang Kristo, kung buot ta nga mabuhi nga pinasikad sa kamatuoran,
Si Kristo mao ang pulong sa Dios, kanunay natong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Hinaot mga igsuon do na mo'y panahon, matag adlaw, matag karon og unya sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kay mao kana ang maghatag natog kamatuoran ug kagawasan. Ang mga Hudyo, may palag sila. Ngayon sila, unsa nang gisgutan nimong kagawasan nga gawas nun mamidaan. Wala man may maulipon. Ana ilang sulti kang Hesukristo. Wa sila masayod nga ambot pasabot ni Jesus kitang tanan nga anaa sa sala nahimong ulipon sa sala. Sa tupad dili gawas nun ang tao hangtod nga ang sala maoy nagdala sa iyahang kinabuhi. Kinsa may makalingkawas nato gikan sa sala, walay lain kundili si Kristo, no, ang kamatuoran. Amo na niining panahon sa Kwaresma, paingon sa Holy Week, mga igsuon, surrender nato ni ato ang pagkamakasasala, kining mga naulipon ta sa sala, adto ta kang Kristo. Si Kristo maoy ato ang chance, maoy atong hope, atong paglaom nga malingkawas gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Kung magpagaygahay ta sa ulo, atong pride, di ta mo angkon sa atong pagkamakasasala, magpalayo ta sa Ginoo, dili ta mo dangop kang Kristo, unsa mahitabo nato? Magpabilin ta nga iyan ining kalibutan, kanunay lang ta nga mabuhi diha sa ato ang pagkaulipon sa sala, ug walay mahitabo nga kaluwasan, kalingkawasan sa ato ang kinabuhi. Apan, nakailan naman ta ni Kristo mga igsoon. Labi na kamo, pirmi mo nagasimba. Halos kada adlaw gani, nagasimba kamo na minaw sa pulong sa Dios. Midawat sa iyang lawas diya sa ato ang pagkalawat. Nagpasabot, ginasahan gid ay ta, no? Naigasa diya sa atong kinabuhi. Pasalamatan nato ang Ginoo kining dako nga kalingkawasan gikan sa sala. Bisan tuod mag-review ta sa ato ang kasing-kasing matagkaron og unya tungod sa atong kahuyang natay mga kasalanan. Apan kanunay naghulat ang atong Ginoong Hesus, mudangop ta sa grasya sa iyang kaluoy aron malingkawas ta ni anang atong pagka makasasala. Karong Holy Week, Monday to Wednesday, dunay recollection dinhi. Human sa misa sa hapon, no? 5:30 ang misa, pagkahuman dunay 1 hour nga recollection. Na kung makahigayon mo, maayo nga magtambong kita o nagasabot kami ni Father Edgar nga maghimot ta og penitential rite, no? Human sa kanang recollection aron makapahimo kita og kining rito sa pagpangayog pasaylo sa Dios. Kay bisan baka tinuod lisod pa kanang individual confession tungod sa kadaghan o sa kadelikado sa panahon, apan tungod sa ato ang pastoral situation, pwede ta mohimo og katilingbanon nga pagpangayog pasaylo, no? Aron ani ining panahon sa Holy Week, mabati nato nga Lord, I surrender my sinfulness to you. Kay ikaw ra gyud ako ang paglaom. Ikaw ray ako ang kalingkawasan, freedom, no? Kagawasan gikan niining pagkaulipon sa sala. Amen.